Father God, thank you so much for everything. Father God in heaven, thank you nga imo kaming giproteksyonan sa among pagkatulog. Imo kami gipanalipdan sa daotang tao, daotang espiritu, sa disgrasya, sa aksidente, sa tanang mga kadaot, sa tanang mga talagman. Imo kami gitabunan sa imong kapa, sa imong balaang dugo, balaang espiritu. Salamat, Ginoo, sa matag adlaw na mga kinabuhi. Imo kaming giubanan. Ang ako mga pag-ampo, Ginoo, kasama ng akong viewers, friends, relative, and family. Father God in heaven, salamat sa mga panalangin nga imong gihatag kanamo matag adlaw. Salamat sa oxygen nga imong gihatag kanamo nga among gilanghap nga hangin nga wa gibayad matag adlaw. Father God in heaven, thank you sa imong kaluoy, sa imong gugma, sa pagkamanggihatagon, manggiluyon, masinabtanon, sa pagpasensya, sa imong pagdawat diri kanamo. Salamat, Ginoo, nga ikaw nagalamdag sa among hunahuna, sa among kasing-kasing nga kami muduol diha kanimo. Salamat sa kaalam, Ginoo, nga kami magka-problema, makaibaw na mi, Ginoo, ug asa kami duol. Dili sa tao kun dili diha kanimo, Ginoo. Kay ikaw ang tag-iya sa tanan, ikaw ang tinubdan sa tanan. Father God, ikaw ang among source of blessing, provider, supplier. Ikaw ang among strength, Father God. Ikaw ang among energy, ikaw among guidance, ikaw lahat. Father God in heaven, wa gyud kami mahimo kung wala ikaw. Dalaygon ka sa among kinabuhi. Salamat sa kabaskog sa among hunahuna, sa among kasing-kasing, sa among espiritu, sa among lawas, Ginoo. Lord, kung kinsa maron ang nasakit, nagkinahanglan og trabaho, nagkinahanglan og kanang business nga maayo ang dagan sa business nga makasupply sa tanan, kinsay gusto mo abroad, maka-abroad, Ginoo, maayo sa sakit, makakitag trabaho, Ginoo. Maluoy ka, Ginoo, tabangi sila. Lord Amahan, wa gyud kami mahimo kung wala ikaw. Dalaygon ka sa among kinabuhi. Salamat sa tanan, Ginoo. Kay katong mga tawo nga naa sa hospital, nagbayad sa ilang oxygen, kami wala mi mahospital, mahospital, naglanghap mi sa imong hangin nga libre. Praise the Lord, hallelujah. Dalaygon ka sa among kinabuhi. Thank you, Lord, for everything. Sa kadaghang panahon, Ginoo, nasakit kami, imo kaming giayo. Imo kaming gihikap. Salamat sa imong gahom. Salamat sa imong kanang healing power. Salamat, Ginoo. Thank you, Lord, for everything. Dalaygon ka sa among kinabuhi. Dili gyud kami mapul-an, Ginoo, sa pagpasalamat diha kanimo. In times, Ginoo, nga matuog mi usahay magabii, dili kami makatuog, mag-alindasay kami. Ikaw ra gyud ang nasayod sa tanan. But salamat sa kaalam. Thank you, Lord, for everything. Sa imong kaayo, sa imong gugma diri kanamo. Salamat. Sa imong kaluoy nga way katapusan, sa imong gugma nga walay katapusan diri kanamo. Thank you, Lord, for everything. Lord, ikaw na nasayod sa amo ang desire sa among kasing-kasing. Itagbo, Ginoo, ang among panginahanglanon matag adlaw sa tanang oras tanay gayon. Ikaw na, Ginoo, nga maghatag sa amo ang mga damgo, sa among mga dream. Dream namo nga house, sakyanan, business para mabuhi kami, makalakaw kami, Ginoo, nga di kami magpliti-pliti. Salamat, Ginoo. Himua kaming instrumento, Ginoo, nga makahatag kami sa ubang tao nga mas more pa nga nagkinahanglan. Himua kaming instrumento, Ginoo, nga makahatag kami sa among mga silingan nga sobra-sobra pa ang among panalangin. Salamat, Ginoo, sa imong pagsalig diri kanamo, Ginoo. Ibubo ang daghang grasya nining panimalaya ug kadagaya sa kinabuhi, maayong lawas, kapiskay, kaaptik, proteksyon, ingon man ang akong viewers, family, and friends nga motan-aw aning video, apil na sa akong mga pag-ampo, Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus' name, Amen. Thank you, Lord, sa kabaskog sa mong naunag, sa mong kasing-kasing. Thank you, O God. Dalaygon ka sa walay katapusan. Amen.